Hi guys, madong adlaw natang tanan. So adlaw day guys, arikos gitam na nagsili og ukrang nanay kay hanggunahan. Kay di na maklaro. Ag mga tanom kay ag mga sagbot na ning sitiw. Ning sana mga sagbot na ning gimaw. Inja ani ka man dari ato kus musilingan ngutang og begas kay wa na may begas. Di na siguro kaabot rong si manaha. Nananghid am kong nanay. Yung mas nanay nga. Kuhaan ako ng midad to. Kaya maulit na sila rong sa badupuhon. Ari sa kusko ang nanay sili. Kida nagsili ni mo nay. Di ah. Nami kadugunahan guys kay arkahumok. Yung dyan mga alas 4. Kuha kong aliana. Nagka alas 4:30 liksian. Di mas nanaybaw pwede maglihok-lihok kaya pwede makasagot at magawalan sa doktor pa-check up ko na itong hapon sang adlaw high blood ko na nanay. Ang bukbukan kaya nang manambok.
Ay, bato. Ay, dagang migas. Tara guys, one human og guna kay nag-uwan man kanina. Adto na hunan pa. Ug-ubos silang pasan po na. Tingdigamo naman. Tarag bugas guys. 5 ka kilo. Og mantika kay magprito og buwad og isda.